kanang time sa akong kinabuhi kanang nisulod ko ng grupo sa kanang dili madutlan. Minjowen ko na kay nahadlok mo ko sa akong part sa akong trabaho sa security guard nga basin ba dunay time nga namong tulis nga natabo sa Cariaga sauna na gusto ko nga dili ko madutlan. Mga 2 to 4 years siguro katuig ko na imong na ilalom ko niya nga grupo. Doon na may gina-practice na before may matulog dunay Latin words nga nahimong gipabasa sa mua sa to ka band paper jud yon before me mo duty panang may grapa lana nga ibutang namo sa matag lutahan namo para in case kun mag-duty may dili jud maunsa dili jud madutlan 24 hours man to before sa ma-expire nahimo jud nga realidad nako mismo sa akong kaugalingon nasulay nako na nga gipusil ko yung 16 ani hangtod garon ang mga ulat makita pagyapon nako napay burot yon gipawerso ko ang ariya ka jud experience jud ako na sa akong mismo ako ba kana nga time sa akong kinabuhi sa una nga isog kayo ko kay nagsalig ko nga dili ko madutlan nagsalig ko nga lang dili ko pwede mapila kay kusgan kay ko wala jud ko kahadlukan nang gusto ko nga dili ko makadungog og mga gagmay nga words nga mahimo makapasakit nako masuko na yung ko pag masuko na ko di na ko pwede puganan na kay doon na di mahitabo sa kay gayon na yung na-admit ko sa hospital ayun ko sa akong kinabuhi nga dito na ko kutob mao na lang to ang daen sa akong kinabuhi kay grabe naman akong gibati god lakaw ko mga duha ka dupa di ako kalakaw wala na jud ba at the time dito sa hospital kung auntie nako nag-share sila sa about ni Jesus nag-pray sila pwede nga nakahila ko mitulo akong luang wala ko kabalo og nganong nahitabo to sa akong kinabuhi naghangkita wa jud ko naulaw grabing bakho, grabing hilak jud. Pag human lang pray, dunay murag dunay nahitabo sa sulod ba. Dunay minggaan ang pinakasulod nako. After ato nga time, migawas ko sa hospital, pila ka days, gi-invite ko sa akong ngayat sa old church pa to, may try ko. Paggawas ako murag dunay mo gipangita akong sulod ba. Wala na akong makita sa uban din. May try ko fellowship, tayo nung anti na encounter weekend mahitabo. Ko din minggo lang ko sige mingobey lang ko okay mo join ko kay lahi ba dunay ang sa suwa ko kabalog unsa tong magsige diktar ako nga join appeal try talang sa kay mahitabo July 25, 26 ug 27 naka-join ko sa encounter weekend sa Kagawasan. Pinaka part na mo nakapatandog sa encounter weekend is katong sa cross dito jud totally usab ang akong daan na kinabuhi. Grabe ang dili na ko pwede explain unsa ka dako, unsa kahabog ang gugma ni Ginoong Hesus para nako, para natong tanan. Kaya pag humanaw sa encounter weekend, nahimong may continue ko, so may commit ko sa akong kinabuhi, may padayon ko sa akong kinabuhi, sa akong Christian life, padayon ko bang sa Ginoo riyon. Sulod sa training ng more on sa SOL 1 siya nga time samtang na malandong ko ba naghimo ko sa akong journal doon na lang may kalit bag turn put nga makikistorya sa ako saan pa man nimo buhi na ba doon na yung makikistorya ito masayangan po gumubuhi kay experience mo guna ko to unsa pero dool ko sa pulong sa Ginoo prayer ko buto yung time nga devotional ako. Doon yung buhay na. Ang tao, maagi, mamatay mo dyan. Di pa yung duman ko sa Ginoo ba. Buto nga time, akong gikuha. Gitos na ko, din naog ko. Kita mo kung daob ito. Before ko, yung Lord, hindi na pwede niya nga. Hindi na ko nabiyan. Abot, decision ko. Kukuha na ko. Pag-abot ako sa dakong daob ito, kung sugod ito, Ginoo. Ikaw na ibahala na ko. Pag human ako, dyan, butang ito, doon na something nga, murag, sa sulod ba? Bigaan ko diyon dunay kalipay nga kalinaw sa sulod. Nga dili na ko pwede ma-explain. Samtang ako tong gisurrender kato nga butang. Yan misulod ko sa kinabuhing minyo. Diyon kato nga minyo sa akong kinabuhi nahimo tong dako kay tong testimony sa akong pamilya to. Kaya na babag sila sawa kung nakita man nila akong kinabuhi giusab sa Ginoo. Pag in terms of financial wala ko nangayo nila kung gipakita nila nga ang akong Dios is provider jud nga Dios ba. Diyan, pasalamat ko sa Ginoo nga uban sa akong tibok pamilya nga nahimong nakapadayon bitami hangtod karon nga akong kinabuhi
giusab sa Dios, kung pamilya giusab sa Ginoo. Kung kitang tanan po ang Dios willing mo usab kun moduol butan na kaniya og magpausab. Ay mong makapadayon ng Judeta o ba ng pagbuhat ng sa devotional cell group, mo leader po kag mga tao nga mag cell group diyon, fellowship po, mga trainings nga lang apila na to para mas makapatabang dito atong espirituhanong kinabuhi. Sa pagkakaroon doon ako ay tulo ka si leader, na po duha ka evangelistic cell. Sa akong older ang direction is dili jud ka mabuton sa Ginoo. Ang destinasyon na ko ato wala ko kabalo, ako padulong. Karon sa akong kinabuhi, ang direction is dili perfect pero nasa pulong sa Ginoo nga nahimong nakapadayon ba o ba ng pulong sa Ginoo. Ang kabalo ko akong destination is para langit jud. Tinuod jud kay ang pulong sa Ginoo sa Mateo 6:33 nga sa dihang unahon mo pagpangita ang harian sa Dios ug iyang pagkamatarong, ang ubang mga butang additional jud na. Ako si John Recarion, nagpuyo sa Lumad, Pagadian City, 33 years old. Minyo kaniadto ang kinabuhi nagsalig sa gahom sa kalibutan, pero karon nagsalig na ug nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo.